Amon dahil ning gibuhat aning duha. Nagplano gid igdaotan mo tay karon pag kakita ning naong nga. Muni giingon ni paring Bartolome nga liwat daw ning sa manok ni Pacquiao. Endo. Tay mo mao gyud naong sa manok ni Pacquiao. Kusog kaya naman ang bag ning kanin kirig kay man mga kontranin niya ba? Mao gyud. Hey! Asa ka ni si paring Butiti? Kalaagan mo dyan yung tawhana. Naatay, kinahanglanon, di po magpakita. Ari sa una-unahan ng balay rin unahan, pasignaan niya siya diya. Ala, iya maning anak. Si Dumulmul man eh. Ako rin doolon ko, nag-gunit man ng manok. Ano? Matanon ko niya, asa niyang papa. Dumulmul! Asa ni mong papa na si paring Butiti ba? Asa dito ron? Ay, natulog na ba to? Naman po si paring Bartolome dia. Ito alam. Si paring Bartolome na diha? Oh, rasod. Ato sa soda po? So, nasa ilang balay? Tuwa sud sa balay. Ito alam to. Nindot ni manok ka no? Kung kinsa man yung manok niya eh? Paring Bartolome na yan, liwat ni Pacquiao ni. Delikado itong suntukan ta ni. Nindot siguro ni, kusog siguro, lamay siguro sabaw ni no? Oo, mabitaw kong gihikap-hikap kay lamay kay sabon. Naman ka paring Bartolome dito? Oh, ako ito panguntahan. Asa si paring Butiti? Ayaw, di ma. Mukuhan ka, limod-limod nga siya. Impas niyang manok. Ariyo sa ako ha? Oh, sige. Paring Bartolome! Woo! Ayo! Paring Bartolome! Paring Bagyo. Naaman, sa may ato. Naalagi ko diri kay. Mutana lagi kog naabo si paring Butiti din eh. Ay, si paring Butiti. Na, perti mo ng hago ko, pertintugat o, lantay ay. Kanina raw pinukaw ana ba, wag na kamat ngo na, ang tamilakaw ron. Kanina ra ginatugog din hagyod. Kaya siya? Oh, na. Siya na? Oh, siya na, parang bayogyog. Hagok yung taon. Uy, baka magbakoy. Kanina raw pinukaw ana, nagbinaboy pa ng magukaw. Mura pag wisulbam. Oo. Pinatigoy pang hagukan. Ganin na ra kasi pukawan na. Ganina ray kay mong lakaw laging tami. Labas ni. Dili mo. Di dia bagay kamat mo. Na ako eh. Ay, sama kita na. Nakita rin biro dia. Kaldiro bang ulingon ba? Oh no. Akala sa ikaw sa usa. Kanang usa, ako pod. Ako bukan ng uling niya mo. No, May pabitaw no arong kamat no. gatugon kayo. Pertintuga na. Bini na. Sa Tugon ha? Ingat tugon kay kang dako. Ayaw ba? Biar ini pergi lah. Siapa ini di tempat ini.
So, gaya kamat mo di ako nani. Dugay ki. Di pagilukan tugma yun eh. Tabtog ta dre. Sabi ko, oh, takuling ka mo. Sa magabi. Sige, grabe magtugayad kay pukawon oy. Ganina ra ko nag Og di pagilukan, di man kamat yun. Yung lagi problema yung magkano suro ka? Suro lagi ko kay nakoy tuyo nimo manglakaw beata. Kalimot di ka. Domingo madero. Domingo. At naman to tayo ato dito mag-video man tata dito dapita. Sabot po may ano ni paring Bartolome nga. Maguling lagi yung tami niya. Kaya nakatuog man ko kay nagkuan para mapud sa siyang baka. Mao lagi to yan. Tugan ni bisagon sa upukaw na ko, di gid kamat ngon. Puto yung gingon sa kuha. Yung sa man mo, dahil tagpanlakaw nga to sa kasatuat ato. Ato ata kay murag sayo-sayo pa man mo to taron. Dito lagi sa katong may mga bidyokehan dito. O katong mga Gatong ko na. o tong jikara. Jikara? Oo. Oh, sige. Ano man? Magilis ako. O, sige, sige. Wato na nga namo diri sa gawas-gawas. Are lang mi diri dapita. Okay. Okay. Ang talito niya. Sige. Wato na diri gawas ha. Kalimot mo kung nga nang surong gatong tatay. Mao lagi kalimot mo ka. Ulo na ba? Jikara? Wow! Sapot mo dahil nga. Manuroy mi karong adlaw Domingo. Naghali ko diri kay gikan ra dito trabaho ko mama magpapa. Sa itong butang nga nasusong sinina na. Uy! No! Baka naaga. Uy. Naunsa na daw ni di butiti oy. Ano ni ti otiti. Naunsa. Naunsa oy. Di butiti. Saan mo buta? Naon sa man din akong naong ba? Nga sige mo kagkatawa niya? Naunsa na yung naong. Limpyo magayna lagi. Sige ka nag-umod. Kung saan man din akong naong din? Naon sa man din akong naong ba? Hindi na. Bata asigin ko Unsa naong ngay. Sa amin ba? Ang naong ni Sige mo Titi. kagkatawa sa pag Kung saan man din buhat ay duhat ko abel? Sige. Ang naong ni Titi. Ang naong ni Titi. tahanan. Limpyo Naon ngay. din ito buhat sa kuha? Oo, naman kong nagkatkuhit sa tulas kuha. Nagulit na uling naong ko. Laban pa sa abat. Mas may pa sigong abat ano di galing laban pa sa abat. Hanggang magaling abat ang nawa. Karon lagi. Bantay ko mas kuha. Bantay ko mas kuha kag bantay. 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 Ano si Uti? Nagkonsili. Agsa si Utiti. Ay sa batong paus ko ni. Istorya pa naman. Karon lang. Katauanan gitu ba? Gawas to sa ron. Ito kayo natugon kayo no. Paung pa mo Ayaw naman.